Matag usa sa 916 ka mga biktima sa dakong sunog sa lungsod sa Danao ni atong Hunyo 2 ang nakadawat og tag 10,000 pesos gikan sa lalawigan sa Sugbo. Human sa gipahigayong Caravan of Services dito sa lungsod sa Sugod ni atong Martes, Hulyo 19, si Gobernador Gwen Garcia, uban sila si Congressman Duke Frasco, Bukal Red Duterte, Bukal Mike Villamor ug Dame Mariquita Salimbangon yung midiretso sa Barangay Taytay Gym sa Dakbayan sa Danao. Dito gisugat sila sa mga Danawanon nga nagdala og mga buwak. Gawas sa hinabang gikan sa Kapitulyo, una nang nakadawat ang mga biktima sa sunog ug hinabang gikan ni Congressman Duke Frasco ug sa maong okasyon nag-apod-apod usab siya og bugas sa matag biktima. Gipadayag ni Frasco nga sa kanunay andam og tagana siya ug si Gobernador Gwen Garcia pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Danao. Bisan pag dili kalyado panagsa ang ato ang mayor or uban mga opisyal, pero ang iyahang pangalagad og serbisyo walay pili og walay kolor sa politika. Inana ang ato ang gobernador. Sa iyang bahin, si Gobernador Gwen Garcia na mahayag nga bisan kun sa lungsod sa Danao lamang siya napildi sa miaging eleksyon, wala kini niya igsapayan. Wa may magpili, namutar ba mo ng kugwa? Ang uban ninyo, gikulba-kulbaan na ron. Kay tingalig makatagaan ko, wag yun mong butar. Apan amo ni iapod-apod. Aron magasto ni para sa inyong pamilya. Tingali masugod ninyo pod pamuhunan in taon og gagmay. Kay aron na lang, makatabang mininyo. Panahon sa inyong kalisod. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.